Ang gitagna sa mga propeta nga moanhi aron pagluwas nato gitawag og Mesiyas nga mao si Kristo. Niya kay gikan man siya sa Ginoo, limpyo kaayo siya. Purti ginyang limpyo ha. Nga dili pwede nga moatubang taniya or moduol taniya nga naatay hugaw. Pero anang moduol kag balay nga limpyo kayo, nya ang imong tiil daghan kay lapok. Nya mosud kas balay ba, unsa may imong buhaton? Minga, ala, ala, kalimpyo, mangita kag tubig niya, ang imong sapatos, imong sandal, imong ibilin, inga, isulod lang, isulod. Natay mag-blessing kog balay, niya, nag-uwan-uwan ba, niya perting lapuka sa akong sapatos. Niya, mingon din ko, anhi lang ta magsugod sa gawas. Niya, ako ding aksyon og hubo, mingon din tagbalay, ay isod lang pa din, isod lang. Ana, niya pertir bang limpyo ha, kay magpa-blessing kog balay, ila mo nang limpyuhan daan, astan lagi, marka ang mga lapok nga to eh. Igsaka, nga to sa hagdanan, nako, uy, nabuling na to, sasagdi lang pader, kami nalay mo limpyo ana. Perting pailob kay pari man. Ila pa tong anak, na hapak na yun. Sus, ang pari, wag yun, girespetuan yung pari ba. Ana. O na limpyuhan gyud, manglimpyo gyud ta. Nya matod pa diri sa unang pagbasa aning moto ang mga gansal-gansalon, hapsayon, ang mga bukid, patagon, ang mga walog, abunuhan, nya hawanan o nya lapad gyud ang daan nga agian sa Ginoo. So kamo dihang mga nangural nya pitos kay tanan ang agianan, bantay mo din agyod mosud ang Ginoo diha kay gusto siya og lapad. Nya gusto mo masudlag Ginoo ang inyong balay. Wala dako ang daan, ilapad ang agianan. Ang right of way ba iagi. Ayaw ng pitos. Ah, duko-duko ra bang mga naong ay. Nakaron sa atong kinabuhi, unsaon man nato aron malimpyo ta? Gisugdan ni dihas bunyag. Pagbunyag nato ang unang elemento sa bunyag, upat man na ka elemento nga gamito nato sa pagbunyag. Unsa may unang elemento? Nabunyagan na mo? Nakatambong na mo bunyag? Unsa may unang buhaton sa bunyag? Oh, gadamgo. Ang pagbugbog tubig sa os bata. Kay ang tubig, ang number one gid niya nga kana ganing kuan, gahom kana gyung paglimpyo. Cleansing. Mao na nga tubig. Si Juan nga magbubunyag didto siya namunyag sa sapa sa Jordan. Adtong panahon na tingali, tin-aw pa kay itong sapa sa Jordan. Ngadto mig Holy Land, namunya, nagpabunyag dito sa sapa sa Jordan, lubog naman kaayo. Ah, humol-humol lang pod mi didto. Bahala na eh, dinhi bitaw tong Ginoo gibunyagan, ala, buo-buo lang. Bisan og medyo lubog ni naong, pero limpyo na lang ni kay Jordan go ni God, Jordan River. Ah, katula lagi sa una ko paguman. Bubuan re are. Kamo nakadto na mo. Kain lang mo gadto eh. Anya, unsa maning paglimpyo? Ang paglimpyo sa tubig dinhi nato dili physical kay pila ra man ang ipisik-pisik diri sa o kay wa naman ta tong humol-humol. Ang uban karon ihumol makangadto katulo nya naalsalsahon ka ba humol motod to Jordan ihumol. Pero karon kita buobog tubig kay symbolic man na siya sa paglimpyo, paghugas. Nya karon kay nalimpyo naman ta. Ang bata nga gibunyagan nalimpyo naman. Unya kay ang ginikanan nagpuyo-puyo man. Unsa may ilang kinabuhi? Limpyo o hugaw? Hugaw. Hugaw. Kay wa man sila malimpyo sa sakramentos kaminyoon. Kay ang sakramento man sa kasal, mao man sa nay makalimpyo sa banag asawa nga magdog og higda. Madrig pari magdog og higda, unsa may makalimpyo? Wa gyud. Mao na di lang gid mi magduog kay di man mi mahimong kaslon. Ah, kawat-kawat lang. Kuan, wa gyud nya kamo kamo manag-uyab. Manag-uyab, magduog mog higda, unsa may makalimpyo ninyo? Ah, wa gyapon. Kay wa man mo di pa man mo kasal, uyab pa man mo. Di sa ato pa ay mo pagduog. Mabuta nang magbunyag ta dinhi, mangutana ko, gikasal na mo, ah, ginikanan ba? Hanto na lang hinuon ang mga magpabunyag, mangutana naman, kinsa roy mo bunyag ato opisina ba? Eh, Padre Siano, hala, pangutanon na sa taron ani. Ah, pwede lain lang pare. Mahadlok man ang mutugas tinuod nga wa sila kasal nga normal man na nga pangutanon aron sad ba nga mahibaw ko asa ni ibutang ang bata karon. Ang bata nga limpyo na kaayo sa sala, gilimpyuhan na sa gahom sa tubig uban sa Espiritu Santo, asa man nimo ibutang? Oh, bita na akong himong example, kamo kitang tanan siguro 99% nato kabao man kitang manglaba, no? Manglaba ba mo? Sus, ang mga batan-on ra ba karon, no, di ka mo manglaba. Kana bitang muanha kog balay, unya kana ganing mo-CR ko. Ayaw lang kay censored, no? Makaana jud ko, ah, mga sa mga babae pag yung gamit nako, ang babae hilig man na kay manglaba. Ipasad-pasad malang. Ano mang unsa naman ning klasiha sa mga babae karon ay di man kabao malimpyo. Ana, nay mga anak babae ang pamilya, unya inigsuod nimo purting gubuta, anak gubot kayo, bisag asar lang labay. Naku, unsa na karon ang mga babae, mura naman sa laki nya. Ang laki hinuon sad nasa mga laki nga may na kay mo happening, no? Magtupong ginang kilid sa brief ngadto tanan magtupong. Nako, unsa ka di siya, laki o babae? Abi ka mo manglaba magyud mo, sige. Ighuman nimo laba, limpyo na kayong imong linabhan, asa man nimo ibutang? Adtos plangganang daghang iglapok o adtos planggana nga limpyo? Adtos limpyo, aron consistent, di ka magbalik-balik. Nya magbunyag ta dinhi, bubuan na tog tubig ang bata, nya ang gakugos, daghang igsa, mutakod man na. Kana ra bang sala, mga igsoon, mas kusog pa na mutakod kaysa COVID. Kay ang COVID, droplet man eh, droplet. O ibutang ta lang, airborne. Og di nimo mahanggap, di mo takod. Og di nimo mahikapan, di mo takod. Pero sala, mabatian lang nimo. Oh, ingnon ka karon nga ang imong bana naa day kabit, di nakakahinoltol og kuan. Simba. Abis ang gani hunghungan karon diha, ingnon ka kanang parian abi anay anak. Wa na maingon ka karon sa mo, no. Wa na, chismis na. Eh, nya unsa man? Naamo rin sala wa. Ah, nya unsa man inyong buhaton? Ana, manglimpyo. Unsaon man pagpanglimpyo? Kumpisal. Kumpisal. Igo magkumpisal, balik lang sa dayon. Nay nang umpisal nako, "Padre, pasaylo ako, padre, kay di jud ko kapugong makapamalikas jud ko, padre." Nako, "Nus man imong last confession?" Siya, "Mga 3 days ago." Nako, "Ha? 3 days? Nya unsa man imong sala?" Siya, "Mao lagi na, pader, uy, makapamalikas jud ko, pader, sa akong mga anak." Eh, nako, "Ala sige, sugod karon ayaw na gyud pagtingog ha kung tuwa kas inyo." At least ba, makasaha siya sa unahuna, at least ang pulong, maminos-minusan. Okay, pulong man ang pamalikas. Nako, "Ay na gyud pagtingog." So, "Di sad mahimo pa diroy." Nako, "Haron di jud ka matintal pagtingog, butangin nag masking tape ang imong baba, aw packaging tape. Daghana, abot na rin." So, "Father ba, magbugal-bugal sad." Nako, "Di bitaw day oy, kanang ang baba bantay ba. Conscious effort, bantay ang imong baba." So, "Salamat kay Father." Ana siya, "Salamat kay Father, salamat." Unya kay murag pitos man to gamay ang kumpisalan dapit. Kay nako, "Mao ni imong penitensya." Paglakaw na niya, nadakin-as butang siya, pisti pa yun. Nakadungog pag yun ko, wala tuwan na eh. Magyapon ako, sus, wa pa gani, 1 second, oh, 5 seconds, gikas pagbarog. Nadakin-as man siya. Pagdakin-as niya, natukod siya sa bungbong siya. Pisti ba? Uy, nako, ah, tuan na. Mao na, conscious effort. Ug unsa may mga efforts atong buhaton? Kinahanglan muliwatan ni San Juan nga magbubunyag. Unsa may naa sa hunahuna ni San Juan nga magbubunyag? Akong luwason ang akong isig katawo. Kana bang mindset bitaw nga akong luwason ang akong isig katawo? Usba ko no be? Ready? Go. Akong luwason ang akong isig katawo. Okay. Ingna diyang imong tupad, lingi ana ina. Luwason tika. Sige, ina. Luwason tika. Nya moingon diya imong bana, mulingi nimo, tiwasan tika. Bitaw, og naa jud kay pananglitan ron ha, naay balay nga nasunog. Kinsa may muluwas didto? Ang gadag tubig o ang bumbero? Unsa may gibuhat sa bumbero? Fireman, aron makaluwas siya anang naa diyang natrap sa sunog. Mangandam siya nga di siya magdaog kayo. Di siya magdaog kayo. Kay magdaha siya kayo, siguro gyud mosamot ang sunog. So tubig yang dadon. Ha, karon imong bana nangabit. Unsaon nimo pagluwas? Unsay dad-on nimo? Imong asawa sige yaw-yaw, purtig yung yaw-yaw, maldita na kaayo, nya bana ka nga gustong muluwas anang imong asawa, unsay imong dad-on inigduol nimo niya? Kana huna-huna ana. Imong anak nisuyo purti ng sigahag mata, inigduol nimo niya, unsa may imong dad-on? Pagdag mga duha ka pakiti. Imong silingan libakira kay nimo, siging panglibak, daoton gyud ka, inigduol nimo niya, unsa may imong dadon? Aron maluwas siya. So kung ang imong isig katawo gadag sala, duola siya nga gadala ka og kaputli, purity, purity. Sa una bitaw nga batan-on pa ko ba nga kusog man kay ko manguyab, no? Ay mo kay kumpiyansa nako ha, bisag karon man. Ay lang gyud mo sikit kayo. Nya doon ako'y na uyab-uyab sa una nga kanagong high school pa ta, mura man tag mga siaw-siaw lang ba. Nya doon naman sa mga siawon sad nga mga class crushmate inana ba. Nya ingon din siya siya nga kana ganing asa day ka nagpuyo nako ta sa kuan sandayong sa kisay imong kuyog nako ako ra laging usa kay akong parents to mas bukid niya pobre man mi kayo o may ka-afford niya ako na lang usa sa balay. Ingon ni siya mangadto ta nako, uy ayaw eh. Ay, ako ra bang usa didto? Ingon siya nindot noon nako wa ka mahadlok babae man ka. Ingon siya ikay angay unsa man ka ang ikaw unta mo'y ganahan og moadto ko. Ya, bayot man tingay ka. Nan ko niya. Nya kay nama sa kong unahuna ang kaputli ba. Anang di jud ko mo makig-sex og babae basta wa pay kasal. Nya ana ko adto sugod kog uyab 12 anyos man ko nakauyab og sugod. Pero 10 anyos pa lang ko niingon na gyud ko di gyud ko makig-sex og babae basta way kasal. Karon na sipya tingali ko. Awa oy. Wa nara ninyo mutuo mo basta wa. Maobitan perti na kong mahay ron. Pero kay na mas akong unahuna na set man akong mind kay Legion of Mary man ko, apil naman ko sa Legion of Mary, magsige man mig rosaryo nya, the purity of Mary gimagnify man na sa Legion of Mary. Nga wa siya hilabti og laki nya na mabdo siya, purity. Naa na sa akong mind. Mo na bisag purti na ginakong ganaha diri nga mukuyog siya didto. Sige jud kog ingon ayaw oy ayaw. Ah, bayot siguro ka no, bayot ka no, bayot ka. Sige, naon ko ba nako? Ah, huwat talag maminyo ta. Naon nako di ba ka pamaulan. Ah, gatong ako gara-gara lang ko pero wag ko kibaw nag pamaulan ba na? Ah, unsa man pamaulan ba na? Ako kibaw na. Ako istorya lang tong ako. Ano ba? Pero da sa kong imagination. Pero naka-sustainer gyud ko ato. Naka na Ah, huyang ko kay ko ana, nakasustiner gyud, mulikay ko. Mura bag ka na bang maningkamot ka nga kung gusto kang dili mahugaw ang imong kauban, muhikap gani kaniya, siguro ang away lapok ang imong kamot. Mao bitaw karon inig kuan nato, kami inig daing so diri magbutang og alkohol. Kamusad inig dayong kalawat magbutag alkohol. Ngano man, kanang gidawat ninyong hostiyas nga consecrated, naa diay nay COVID? Yes, posible. Nya mopatay na nimo nga naa man ay gahom sa Ginoo. Yes, mao may tay gustong Kristo nga mga matay ta. Pero wa gid nay sala diha. So symbolic lang ang atong paglimpyo against sa COVID, pero ang igduol nimo sa Ginoo, siguro ang wa kay mortal sins. Mao nay sakto. Unya karon kung moduol ko sa akong silingan nga purting isugan, nya magkusmod akong naong, di sila og. Pero mag-smile ko, ay ko, "Maayong buntag," sa patyon ti kang animala karon. Ah, ay okay ra gyud oy. Ah, patay dayon ko. Pero ga-smile. Ang ganahan mo gyud ana. Inigduol nimo sa imong bana nga nangabit, nga wa nay gugma nimo, magdaha kag gugma ngadto niya, magsige kag ingon nga, "Nothing gonna change my love for you. Maging sino ka man, mamahalin kita." Unsa may bation sa imong bana? Hinay-hinay gito siyang mo distansya sa iyang kabit. And finally, after 40 years, iya ginang undangan. Oh, kay wa naman, bedridden naman siya. Ika na may nag-atiman niya. Awa na, tiwasuno na lang sad. Pero at least naka-ending nga nalimpyuhan. No? Wa mo kauyon, so manindog ta.